lang natin tanan. Lawa guys, gikan mig. Christmas party nilit si Am. Dala namin pa na uli na. Wako yung intro ganina. Mani diyang nakuha siya. Nalipay ilang ma'am kaya nung hatag mo kong kindi. Nga bang kindi o katong bubot. Paasabog sa mga bata. Alam ipalas mga bata. Bubot na. Pati bubot na sa una raman yung bubot. Diyag nadagan nilik silang duwa. Baunanan. Hindi rin pa dyan magbawon kaya di mo kaon ito eskulahan. Hindi mo na natungang gamay na eh. Inom ko juice. Dapat daghang sobrang pagkaon dia. Mong nada. Among gida. Nanay. Hindi atang i-open yung gift ni Lixie. Nalipay ba kabi? Yung party. Naraman yung sayaw. Hindi sa doon nila. Ito na naman yung gisiun kaya nagisi naman eh. Daghan pa magsi, dagi mo bi? Mura pa nagisa na daw? Ang daghan nagjaha. Sa mga kasi lagi ni Jar, ang daghan nagjaha magsi. Mara ni Jar. Isa may talawa tayo. Kajini man yung anak. Mara ni Jar sa ilahang gift. Kami. Papa ko katinawaan eh. Tikman mo na, sayong-sayo na yan. Ba't ka pagkagbati siya, ni mo kiputos? Para yung ganahan niya. Mabrito mo. Cupcake na gagmay. Dalaw ko. Pag ilis bin, mamantaman ka na mo sa ninang anda ang gumagkaon. Nganger na. Ito, para tungkuhan na. Kismas na maglimato. Hilakan nila. Na may cupcake. Lamig cupcake ni Jenny. O, cupcake lagi. Ang gagawa ko dito, kismasan ko Nagag na lang. sa kamuti. Martina. Isa nagluto na yung gagmay man. Jenny na. Diyan pledge. Matay ko nito. Paut na kamuti. Napagod si tatay. Ito tayo mo. Bakit? Tingog ni tatay. Abay, ipahin mo lang. Napangaman. Strip seal. Hakit imong tilaok tay? Harang. May strip seal ito sa motor. Marang putog kindi. Ipakain mo. Katawan ta kasi yan nagbaki tayo Christmas ni mo. Limat. Pas alianan na ulit. Limat kirindak ko. Abot na. Nakikibati tay. Abi hita. Ha? Hindi mo gibati. Mata sakit ang mata. Iubo. Ay, sakit ang mata. Nagkito siya ng mata limaro. Kay, Mau. pick up. Why kwarta? Abas ng kwarta. Ako pa doktor, kaya hapon na tiguan na. Walis pino. Tatuwang idandok Ang ko nila. daray. Suwat ko na naman ang katapusan. Sige na. Ha? Sama ko na. Mauwa kag 100 years old. 100 ko na. 100. Kaya yan ka tayong kuhan na yun. July. 78, 79. 78 pa. Duman mo. Nagkakuhan ka na itong na-disgrasya sa Antique tay? Nga. Antique ba ito series na home? Oh, dagang mapatay. Kaya, Isipin mo siguro to. nandiyan ba ito? Kasi na Antique na eh. Nabangin. Sa buhol na na eh. Negros. Siya na. Oh, negros. Oh. Ang daga na magpatay. Isipin. Dua gram ito. Oo, hapit na po yung buhay. Sumala ka pa yun. Yan. Hoy, Vlogger na po. kuan. Hindi magpalabig kindi. Pag-ilis sa una ka, hindi ako buo ng pintas. Lakaw na! Abo asa. Hindi ako buo ng pag-ilis. Kaya mahunaw pagalit ko. Hindi, pagtiwas o kaon kay gamar mong ito na ito. Sulabi kas ice cream. Ikaw. Wait. Nay nang imbitar na aglaag, nay, ang classmate git kag kuan, Manila na taga-Karangi ba? Kilingan nila ko yun eh. Ah, ano ka daw? Paglaag ko na sa munisipyo, India. Masipro sa? Uban ko Alis ma. niya. Ubitaw klase uma. Ang klase yung zuwa na. Meron pong baril.
Nari mo, ikot ang baba ha. Nakalina. Nari na sumay ko ha. Hello guys, daday Miss Kan umantad. Kay giuban ko sa akong mga classmate for how many years karon pa mi nagkita, charot. Bitaw guys, karon pa mi nagkita dugay na. Sekad ning graduate ko guys. Sekad nag-eskwela ko high school, third year man mi nagka-classmate. Karon pa mi nagkakita. Tas silas uwahi. Pakita na mo na anja guys. May nauna ko. Kay excited ko sa pools, di pa ni mao. Ikaduhan din akong anhi. Charan! Tara guys. Kaya human na mag-Christmas party ni Alexis. So nakalaag na ko. Manguli na mi guys. Nimbut to. Hi ko sa ang mga classmate dia, mga hampuong. Huy, pang-hi pud mo huy. Hi. Sana all nakagkunot. Ay, Diyos ko marosep. Paikag lagi ba? Unsa na naman ning way kunot dani. Aw na ikunot pero wa na. Aw ba lagi. Magpatambok pug ko si. San ansay sekreto si? Ba lagi? Ha? Unsay sekreto? Namon ra. Okay, kung labing rag ang pagdengag. Bad lagi na, bab. Hello guys, hapon na nauli na ko gikagkan umantad gidakos ang classmate. Nja. Nakapapicture ko, ara kagwapo ka jung Amerikano, grabing gwapuha jud guys. Ginahan ko si Jahang porma, charot. Kiagbadan pagkajug ko gikilig jud ko guligwan port. Naturis kan umantad nagkita. Kay damay pigang mga classmate ang mga kauban. Da pag Amerikano, mo nang nakapasulabi ko picture, nagpicture medyo nga dito itong Facebook account, wa ko magpasulabi lagi kay makalas. Mahiya tayo ka wow. Kan watan ra nahag kanang kinsa gajing unsa gaji ang para na unsa gaji para na unsa gaji para na kinsa gaji para na pero ganahan jud ko rin sa karang gwapuha anja. Basta rang gwapuha jud guys. Kita ko gwapo-gapon bi. Ha? Ganahan ka na to ang picture nga gwapo Amerikano. Mahimong papa. Nika. Bitaw guys, karang gwapuha bitaw guys. Ja. Walay ko rin pasulabi sa Facebook kay makalas na. Anja, kuan guys, hapon naman mara ni imong vlog. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tang tanan. Thank you for watching guys. Bye. Bye.